Saad ko sino muna. Siya mo. Sa katre. Ano ka naman? Lami mag-itlog nila na kay organic. Tagpila mo tong tray lang itlog. Organic pa nga manok, brown color. Tagpila mo tong inga to. Bao, kalibot ko. Tuwanin mo siguro. Daging minuto to. Wa to mahalingan ni. Kaya kapag ko din sa galaunan. Lagi pero lipot ka hotdan kay dagay mo saad kay lamiin magugit ng itlog kay Bisaya ba? Kaya may tuwa na nila. Organic bisayang manok. Hilir ba kasi yung ano? Hilir. Kuan ba tay brown bang itlog tay? Na, dito ka na. Magagmay. Ah, Misay! Misay pa na yung si Ading si Iliyakin kay murag mga igsuon. Tapos kiya gani. Tapos kiya di ay. Si kiya jud kay murag si Ading. Nagikaw kay kuan ka. Murag kag Japanese. Muli na makaspanan Hapon eh. man ka. Ngayon oh. Muli ko. Ay si Eliana, hapon. Ang sila mga Koreana. Si kiya saman. Koreana lagi sila. Sila Ading, Melissa, si Kiyaw, si Iliyakin. Nakapapultang Bilma gani. Ano pa rin siyang muna ikalangon? Naka Bilma sa? Mura man sila pareho mga naong na eh. Si Bilma ba? Tayag mga Bilon di Bilma ka Wilma. ikakuan man na sila tayo. Ikalima nga ng liberasyon. Mga pareha na mga naong. Ikalima pala di man. Ha? Di mo ko ikalima? Anak Queenie. Kapat. Lagi Iliyakin. Di ko ikalima para mi kapat ra. Kapat. Kaupat pa na sila. Pareha na mga naong. Ako lagi anak ni Ay, kapat. Sili ako sa third degree pa na. Di, uy. Di ba si anak bang kuya sasan? Sasano ka nga mo? Bilisay katuwa ni Si Lisa si kiya. Si Kamu Sasan. sasan. Kami sasano ay magtagor ha. Mata na ka. No. Tagutlo pa sila. Sokod ba nila sa nakilita? Wala di. Mo lagi tagutlo. Nga, Kanina, hanap na ko. pabar ka nay. Sayang mo. Palilian nay. Masa ko yung damo ng tatay. Lago nga kintagaan pag gistik-gistik. Masa ko yung damo. Sudah mo guli mo sudah pagingala kaya ko ni mo maputod. Kalibang ka Nihigda na no. Brad, mga naong. Ang mga mata ba kagag? Sa nga na ng pangalan ni Bilma. Bitsibil. Amit si Bil. Si Ading. May... Ang si Kia pag si Mitsibel ganana may halos antipas dubli-dubli man. Kaya antipas siya. Nuyan. Pudog sa kuan kay antipas burato ba? Mo lagi hapon di ay. Kaya antipas burato. Pas man. Antipas. Antipas. Si Aliana kay hapon mas Aliana nagnaong. Ay, mga naong na Okay. siyo. Ang sila mga Koreana. Abigin nay. Abigin nay. Ay, yung mga mga driver dito. Wala ba? Abigin nay. Abigin ba? Ang driver ganing edad si Buting. Sumagitan. Anong gagamay? Terus rapi lagi sila kay na nga tuon sa di pa pwede ko nagbuntag palis man. Ala na magpakasal na Jinjin karong Mayo. Ako ko ni pa make up ni Jan. Jinjin. Jinjin ko. Anong sa kamar ni Buhok? Tiklay ba? Nag-ata ka mo buhok? Nagkuan panglagong. Grabe gawa pang pandarang brown ha. Parang bulinga sa kadto. Lagi pang lagong sa pansa kang tiri ron. Tinad. Wamaligo-ligo na. Ha? Waligo-ligo ng iro. Tiri pud. Mga dili konter eh. Dana ka. Kuha sila maligo ko itong naligid si Ja. Di mao to mga simanaha nga sige uwan. Dili sa maligo kay Tugnaw. Pwede raman gud mag-init. Ako magani mag-init ko. Sumukha kamuti, unas pura may unang kamuti, haling pura may maghugas kamuti, dengang kasi pura may tiri di man. Nay, lakas. Abigin nay. Magdungag ka kamuti mo. Dungag kay ka Saan to? ka. Isda pa ba sa bahon to pa me? Katong dakong bangos. Ha? Kamu ba sige nanong magsugba? Kamu. Kamu rin si Dan. Wala mo. Kamu may parisyon kay bisagan sa mem kan. Tuwa mo yun. Dito. Kaan mo sinugba. Napa may yun ano? Kamu ba si Dan? Doon na pa yun. Kira mo na yun na. Tatay ba sige kan nang sinugba? Sugba tay. Wa, jud ko. Sugba may bago. Nag kanila ta. Nila. Kamutihan. Sirik-sirik. Ano? Balik dito ta dali. Napoy. Sa magmotor man ta. Uri na napoy. Mangin lapog ka kay mo agi na pud sila tuting. Puting. Ilan ang tuting dari? Trail. Dari mo agis mo tuting. Bahala. Lapo. Mangil ka. Wow, good mo. Nagtumus koy-koy ni agi. Ano to sila ng wan? Nang kamos koy-koy. Ako kami, pero Mga to, lusot nga to. dato sila ng wan. Mga to. Dato sila nag Babago sila mayo. Mga to na ipato, bito na to nga na. tarak sa zona raman dito. Sa zona pikhan ka na ko. Lisod ko ka na. Naka mo kinapar ba ko ni dagang nangka, dagang kurog nangka. Lapo. Pilagi ko madto sa kay kapoy na ko. Ladyo kang gibaklajan. Isa. Yo. Yung bayram si ito.
Ato mo lang may material. Musod mi dahang material ni. Lang hindi tatay katapen dito. Tayo ban kung kuya rito tay. Lamba-lamba mo dia. Anak ko na sila tayo magmotor-motor. Nato mangilagan sila ang silito. Ilang ganahan. May motor nga tumuto. Pagi ug motor. Adi man alabon kadyo kana mana kana nay ana. Surbihulon pagdaan. Katulad ang gingnan niya mga na bulawan lugar ha. Ang ibabaw pa ito bas tulag bas. Bulawan. Jutang tatay ito. Sige. Kung laka ba tayo? Salina ta promise. Saba. Bulawan na to. Susali. Kasi mundang mong tatay day. Anak ko na Mundang ko bang tatay. Ko bagaling na Ay mundang ko bang tatay yan sa. Kaya ka na dyan, aga na lagi mga jutada na. Wala lagi na tamaki og sa kinsa. Nagdam ko na may sa. Tatay, Naba. wa pa na yun. Natamakan pero hindi para sa iduha dito skuan. Kita na unos mga alturas. Kaya na, wa pa na matamas tamaki. Basin dahil dyan na. Kaya na may mga bato man. Medyo ulit ito gwe gasa. Di magasa na naroon. Ayan na. Oh, ito, tumay ka. Lagi magasa na naroon mo na isa. Hindi lagi may itak lagi nagwe gasa. Lagi. Oh, ugani ka. Bisa gasa rin sa kabukin dito. Ug di ganyan kindi bisag. Oo naman sige pangusi. Ug way kindi bisag ko kini na dahon. Kaya kita nga na Dahon. Sa jalab. Dahon bitaw kang dundun gani nga dahon mani. Mas mani-mani nga buwak. Nilagas Mas- nila eh. Sila nang Purok sa kuan. Vlogger mga 3 sister and 4 sister mga vlogger sa puti. nada na. Food! Food! Panto tagbilaran. Marami maragdaga. Wala, gini mo. Grabe mo. Kaya ka tayo gamutan. Gamutan ni Tiri at bang sa planta sa cook. Di ka kapatay na haligagin lang. Kamuingan ako. Ang sisig Ang isang pisan up si Ma'am si Nora, si Katoy Igsoon, si Giselle, na sila Sir Dondon, si Sir si Sir diba sa kayo Nakalipat na. dagdalas nga bang sa Coca-Cola. tala mga customer to sa Coca-Cola. Fans mo ni Yo, bago. Kabuntakan na bayad na punta sa break. Kabuntakan. Gabian na po na. Agad ang noodles wala na luto. Naloto na. Wala namin pamahaw. Fans mo nilang Ang paniod ko na magani. Idan. Kami ko nung kabugo. Hubag si Maringida diya gabi ra sud ni. Ay, kakapatay. Anak ang vlog na. Video na ko. Sana. Nag-video na ko. Mga fans ni Floramen ni Mansilin ni Monica ni Tere ni anak ko sa among lugar Ragubaga oh. oh my gosh shout out ko ni Ma'am Nora ni Tapas banji. si kanang naay ang mga customer na sa Tagbilaran si Hazel si sa tanan sa tagakok sa mga customer sa planta kumusta mo diha si Sir Dondon si Grabe. Christian si Ryan ang si Kyo si Jomar Hala, si si Kuno. kanang naay Jonathan Ra. Hurot tibok Tagbilaran. magpansa ko ako. Hurot taga Tagbilaran. basta tanan mo diha Kalis mo rin haning kumare. Nagagawa pa dyan. Muna siya. ug labi na sa among Balik ka na bukunin mo. restaurant kanti na sa gamutan itiri ay kumusta madam badya among gwapa magluluto among among nga si Ma'am si Madam Gwapa ug si Ate Paz ug si Borha nga husband ni Madam Malingaw to balik Boris Marida dari. Mandi kami di anak ko anak ko sa puti artist anak ko Apo din na ugmaan dyan. Kami rabag sa Muna yung kumaring kuan, makalingaw. ha Si kumaring makalingaw. ex-boyfriend. Kanta sa gabi sa to, himayang na hunla. Kada, sige, sige, pagkatawa, stiris kwarto, ako din. Pero di naman to na pwede makuan kay kuan to. Dito makaprek para me. Di man siguro. Bawa nang ikuan kay madla ko. Ako ning bakod na, gikapoy ko, aron ng panglaba. Naminaw ra ko, isa barong Pinagkirog, kuwangan pagkadas kuan nga kuwangan sa mong kape gabi, bitin sa mong kape. nanawa wala sa gaday mong tagay-tagay gabi Kape ko no may tagay may kape. tagay sa kalapan Sa kalapin lapad ng kape. Ha, yung masigari sinang edad, uli na din ang edad. Hewa mo ko ning gawan. Ano man day? nakuha sa kumadre Hamay mong kasawa? Huy! Mas kalsada ha? Oo. Ikaw, padaplen. Sa motor. Padaplen ha? Jaketan kang pari. Hubag mas maring. wow makuha kita sa dang asawang artista na karon Kag na to si Ja. tuwa na si Jang asawa galit ani dang asawa nga maot tuwa na si Jang Sawang gwapa. gwapa sexy Guapa. A few moments later. Maju kay kamo lagi nagdas kamo tiday. Kinalaman na nila
Pila may bayad nila dana? Nalaman mo. Mga bata, alis ka sana laman. Haraman sila. Pagod lagi ng macho. Katira na. Katerina, kaupos ako ba kay Kwan man, Torrens. Babaw. Ha? Nay, pagkaw. Laban na sila sila. Nay, agi mo. Ako na, sige ko, kagatawa. Kay. Kaya kasakay motor tama ni kuskutan. Nansa mar? Kuskutan. Yung kilig. Sige ko, kagatawa. Nalipay ka. Nga naman, day. Karunong ka lang sa case motor net. Sukat pag pandemic, no? Tapurami, day. Nasa, day. Magkalaog. Dali, day. Yung sa forma. Wakan hadlock. Kasakay na sa kag motor. Huy! Ang motor, nalipay ka sa kag motor? Nalipay ka? Hindi, mas taupaw. Mas taupaw. Hanoy ba? Hanoy ba? Diting tapurami? Hanoy? Diyan, nahadlock ka o kwa? Aw, musakay pa kalasab. Tingnan mga bata. Lamian ba? Uy, lamian bang motor? Sa forma pagsakay yung motor? Wakan hadlock. Ninyo maludad ko naman naman. Goy! Kung sa hadlock. Handle friends. Adon na laman na.